Bisan pa man sa masinating pag-uwan-uwan matagabii o bakaha kadlawon apan padayong masinati ang taas nga temperatura nunot sa nasinating monsoon break o paghinay sa hanging habagat. Kagahapon nakatala gihapon ang Pag-asa Visayas og taas nga heat index dinhi sa Subo nga miabot sa 38 degrees Celsius. Sa pikas bahin nakasinati og kusog nga mga pag-uwan-uwan ang pipila ka mga bahin sa Bohol ug Negros Oriental alas 8 kaganihang buntag. Sa datos sa Dawis Bohol Station, miabot sa 80,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubo nga tubig uwan kaganihang buntag. Samtang sa Dumaguete City, miabot sa 115,000 ka mga drum sa tubig matag square kilometer ang gidaganon sa uwan nga ilang nadawat kaganihang buntag. So, extreme caution category. So, delikado ang atong pag-expose directly sa init. So, posible ang mga heat stress, heat cramps, o prolong atong activity sa gawas. So, posible ang heat stroke. So, we have to take precautionary measures, ilabi na inom tandaghang tubig. Posibleng makaapekto ang masinating intertropical convergence zone sa nasod nga mohatud unya sa katagatag nga mga pag-uwan-uwan sa Kabisayan ug Mindanao.